Dira kakao ha kay init. Silungan sa tikaw. Diri o nay damang. Asa? Sari. Lawa. Kailaron. Magwala. Diri lang ta. Lah. Uy. Ay, dahil mo. Dili damang pero baka. Ang tawa. Kahimsog. Asa? Okay, pistol. Tara, gudo. Oo. Kabutaha po Wala. Dako na ana. Atay man ka ukal na. Sungay man ako nakitaan lagi. Api. Tuy man dahil ka. Uy, mauna. Baka na. Sagdi baka. Baka lagi. Good sus. Adi ko mana kidi man abaka gud. Baka lagi ni. Baka lagi. Ali, pag-pre. Baka lagi na. Naunang tao. Baka. Asa man kuno? Abisti. Unsa man din na. Sig wala. Ami di atay man ka pre. Uy, di man kakaklaro atong dulong. Biasa. Baka lagi oh. Biya, may baka bet may baligya abi. Idaw na to. Sige na. Natuwa. Huy, nansa naman. Huy, Ay sig kwan ki. Makasakay na. lawat, Makasakay. Makasakay lagi ta na. Nya, tagpila man na. Balo daw ko. Ah, agtuon na to tug kumpanya nga. Ay, si Dudun Jun. Oh. Kaya nangumpra to baka sakto. Ay, pila may palit niya, pila may palit. Ato na ibaligyan niya 200,000. Yeah. ito isa. Abi na mamulong na tagdamang. Dako kayo ba? Hey. Tambok Kilom kayo. Kilom. At ni diri kay basing mawala na ako Sige, ato sige. Dudun Jun. Ha? Oh. Uy, Lo. Jun. Oh, Asam karon? gari da ko gilantaw diri baka atong balay sa Nako ibaligyan yung baka. Nako ibaligyan yung baka. Ha? Nako ibaligyan yung Oh, baka. sige asam ka ron. nadiri. Asa man day ka? Uy. Aram day ka dira uy. Ang sampo ka. Ano ano? Sama ibaligyan yung baka. Sama ko sa pagmul ako si ay sama gadot. Gipalong na. Wala na kay. Sama kadot magka. Iya lagod. Asan pita? Dito. Anong pa man dito asa na? Ay, sus, na namulong ramig damang nagkabaka na may nga. Kuya Will. Ay, Ato na ba? Sige. Uy, Jun. Asa pa? Dali, Dong Jun. Yate. Dali kay. Uy, nanas Dong Jun. Nanas Dong Jun. Ano gaya po nimo oy? Brado dag mamira man ka oy. Layo kayo na akong giadto. Asan nimo giadto na ng bradura di ay? Jun mo gud ni. Bisa pa sa sakpan terus tagyar nga ni ron. Asan ang gwapo niyo? Baka ni Chard. Sabo. Tara. Tatang doon. Ali. Mga pila kilo. Okay, ako tanaw pila kilo. Init na ba kayo? Si pila kilo kuno na. Ano akong giingon nimo? Na Okay kayo. Bye. Dako pag nga Brahman man siya. balon sala na basta kay di Dako kwa ya. Sigurado ka pila yung baligyan eh. 200,000. Abi na 200 pesos kay. Tatagan din nga mo. Dili dako kaya na. Dako dito pero wala yan. Ito grabe harap ko. Ato sang klaro hog lang tao ko sa. Sige, ilang tawa oh. Oh, ilang tawa. Tanaw ni ang ani mo. Taas ra gyud kay presyo ha. Right? Taas ra kay presyo nimo, Chard. Ako lang yan yun. Ano kaya itong presyo? Ay, gusto ko na kayo ng bagbundo. Dagan gining kwarta ni si Dodong. Okay, Dong Junjun. Last na ginamo, 200. Ah, grabe nga pagkabugata ra. Pilam day mo aday. Ato na lang ning paliton og 150. Larga? 150 ko no. Ayaw lagi. Huy. Tunto anak lagi. Kuan man gud daw na mo kuan bahay look. Ah. May problema na daw hilo. 200 man. Idaw ninyo na tanan ni Guman. Kila na may daw 50 mil. Okay na kung bati no. 200 gyud. Ah, sige. 200? Dala ni palitog. Ah, 200. sige. Oh, dali. Sa pa Chard, ako sa kuha ng kwarta Chard. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 129, 13, 14, 200,000. Salamat. Okay, nya, okay na? Oh, Sige. bro na. Asar kwarta. Kuya. Okay na. Kuana mo. Bahala mo din. Una ko uli. Asa man ka? Kuya naman ka. Buwa mo ka. Ah, bahala din na Ay. pasak yun. Sige ah. Tunga. Oh, sige. Nya, okay na? Nya, Chard. Umanaman ta magkasnabot ako nang paunin baka. Sige, okay na. Okay, Okay na. na ha. Kita na dugar kong baka may tag na initan dito. Bad mas tubang. Nga, nindot yan ang baka ano. Sakto din eh. Hoy! Sa man ang anong nuha mong baka diha?
Kuha man na. Unsa man din ni Chard? Uy, ngano man? Abi na ko iniuhan ni unsa man din ni? Naam lagi tagiha. Gaingon ko na ta katuwa. Wa mi kayong amuan na amo ra nang gibaligya nimo. Kol na kuha. Kuha kay ko la. Kita gyud ka kol, ang tawa kol. Tawa kol. Gigunita ng PC. Ay awa no. Gibaligya nimo niya karon ako imong ino ako nanguha. Unsa mo klaruhan ninyo? Eh nana nang kwarta ninyo? Si kwarta. Naabay na ato ng kwarta, wala ginong kanihatag namo. Dudong Junjun uli sa. Kamoy pagsabot ni ako la. Unsa man na pre? Klaruhan na dia pre. Unsa man unta aning mangawat malaman tagbaka? What's up mga do? Kumusta mo? Naraba mo diyan, naraba mo dire. Shout out time! So, shout out day kong Merix Vlog, ni Bogs Vlog guys, ayong kalimot pag-follow. Shout out day kong Torres RJ Pitulan, og ni Jonah Gargoles Torres, og ni Benji Cuevas. Daghang salamat. Og shout out po rin kong Riza Torres og Vincel Magos Batad. Salamat kayo sa pagsuporta og padayon na ra. Shout out sa kuan taga Kamandayon nga mga batanon diha silang Lard, Brakam, Kikoy, sa mga parinti nako diha og mga itagsa. Shout out day ko ni kuano ni Brad Jandy. Okay, Jandy Vlog. Bro. Hello. And shout out day ko nila ni kuan ni Christian Busque, nilang Boss Rodil, nila ni kuano nilang Boss Edgar sa tanang Tagalog, Boss Pong diya sa may Tagalog mga brahig baboy. Ding shout out po sa kuan Megan's Salon dayong Crispy King Himalalod og shout out sa Palawan Phone Shop. So moro to guys, diri namin taman, diri namin kudo, kita. Let's go.